don't know where to find you. Ang nino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikagtahan. Nasin sila sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal na Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halando! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Barcelona na. Din ka balitana. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ongo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Balboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Unsa? Usahay. May mabati kang hambog na lamang sa imong nauna. Ayaw lang kini utak ka. Ug mawala ra kini sa imong nauna, mahal. Mao ba, mahal? Ay, sige, mahal. Ablihan na ako ang gitabunan nga canvas, ha? Excited na ko da. Unsa kanino? Okay. Ako na ni ablihan, mahal. Janjaran! Mahal? Kung sa ikasulti nimo sa katapusan kong pinintal, mahal. Ako man na. Oh, ikaw kining akong gipintal, mahal. Ikaw kini. Ako gini. Matahom ka kayo, mahal ko. Pero... Unsa? Makalibog. Ang unsa, mahal ko. Anong karaan naman kay kini mo pinintal, mahal? May mga panghitabo sa kinabuhi nga dili masulti sa pulong. Kinahanglang imo kining hinumduman, mahal ko. Unsa? Ganumina ka. Ampot. Huwag ko kasabot. Nganong nakuhulmang ko nagtanaw sa kunahong sa canvas. Tungod kay ikaw ka na. Ikaw ka ng maong kanvas. Konektado ka mo, mahal ko. Pero... Mahal. Ayaw lang unang pugsang imong utok sa pagkuna-una. Ang imong kasing-kasing ang pamatiya. Ug mao'y sunda. Mahal. Mahal.
Kung noon sa man mo nakita din sa akong kwarto sa unang panahon. Dili kini mo abot sa dunggan sa may tao. Mahimo pa. Oo. Oo, mahal ko. Pero, Ayaw naglibugang imong una-una. Ang importante, mao ang niya sa atong kasing-kasing. Mahal na kita ako, Catherine. mahal kay ka na ako. Mahal yun. Kana ang labaw mahingtanong kaysa ubang butang mahal ko. Ayaw na paghilak. I love you, Luis. Ihigot pakusap kayo, ikaw mahal ko. Mahal, tumayot ka. Mahal. Mahal. Mahal ko. Dili o dili na ko kita magkabuhag. Oh, mahal. Dili na makbuwag. Kamatayin na ang makabuwag na to. Mahal. Mahal ko. Mahal. Luis, nga nagitabunan ni mo yung munahong. Oo. Luis, mahal. Pasaylo ako, mahal. Napa ako hino ng imong ngabi. Oh, tuod. Nagduko nga akong wait. Dali. Magawas na kita din sa akong karaang lawak. Kinahanglan matambalan ko kanang nasamad mong wait. Oo, mahal. Dali mo. Dool na sa bayang tisa. Tani, Kap. kining. Dili ka ta makiha sa nagpuyo anang bay nga tisa. Ano ta magkiya ka, boy? Kung itong makuwagi ka na ng bayang tisa ang ebidensya sa pagkaungo na ng Luis, us kaubay yung tigwang. Ikaw, Kap, ikay makiha, Kap. Kapintar na ba ka, makihagi ka. Matispasing kasi mo gibuhat. Uy, dali! O, sa? Pagmahay kini mo gibuhat, to. Sino Patak bay? ka lang sulti. Kamu magbahay, nanding. Labi na ikaw ding, magbahay ka. Magbahay ka nga nakihigala ka ng Luis. Ha, pagdali mo. O Sige. kadamay yung mga bangkaw. Dali! Sige. Ikaw, Dali mo! Kap, pagmahay ka, Kap. Ilistan na lagi ka. Nakita mo na ang kagulian sa ubos, Rufo? Nakita ko. Og nahitabo na kini sa unang panahon. Huwag yapon mo tagang si Luis. Naibaw na yun siya sa iyang dangatan. Apan iyang gibutang sa peligro ang iyang kinabuhi tungod lang gihapon kang Christina. Gugma ang nagsugo niya na, Claudia. Gugma! Ikasilagan ko ka ng maong pulo nga gugma! Doon na lang sila sa balay nga tisa. Ayaw paglihok. Kinahanglan huwag mahibiling nga lasa kong ipon sa samad sa imong ngabi. Di man sa kumahadlo ka marabisan ni mo, mahal. Seryoso nga akong gisorte, mahal. Seryoso man sab ko. Gipakatawa lang ti ka. Luis? Naunsa ka? Ngano nang sagmuyo mo ka? Mahal, may nagsingapot. Unsa? Luis! Awas niya! Ugo ka! Unsa man rin? Luis!
Pasilin ko ang katulog sa barangay. Ongo! Kalis! Kawas! Ipakita yung pagkaongo! Murid na kailangan ko na tingog ka. Akong gawas na mahal. Ayaw, wag. Dini ka lang shoot sa bahay. Ako mo at Kawas! Ongo! Kawas niya! Ongo! Kawas! Kawas niya, Ongo! Ipakita yung pagkaongo! Kawas! Ikaw ba? Di lagi na ungos, Luis! Kining. Kundi ka ungo, gawas. Ato ba nga ang husay? Som ka kap, di ka patuon ako. Ha? Di lagi na ungo? Kining. Oh, nigawas na ako. Nigawas na ako. Ongo! Yan! Ongo! Gawas na! Kung sa'yo ako ikala ko kini. Uy. Bigawas na, Ongo! Magkawa! Magkawa ninyo! Magkawa! Magkaw! Buang ka tuloy, nabuang ka? Magkawa! Magkawa ninyo! Ayaw! Ayaw! Ay, hindi pa sakit din si Luis! Dili siya ongo! Inay, wagi ko'y labot ini. Kanis to ni. Mo'y nangu sa grupo. Dilay! Dilay! Ay, galihi ka ng Ongo, ha? Kailang mabitay na siya! Ay, galihi! Unsa may inyong kamatuoran? Nga ako usa ka Sige to ni. Ipakita mo ka maturan. Kung ungo pa ginis, Luis. Ay, siya galihi, Tinay! Araw ako ipakita sa tanan nga di si Batarong suntok! Dili! Binuang mo na imong gusto buhaton, Tony! Ano siya malami? Gini ugsok rin niya. Usok! Bitaw to ni. Kining. Pasagdi siya. Ano ka ba? Kapitan! Ayaw tahon ka! Ikaw ka ba? Bituon na tako nimo. Kana kay utok. Bituon ka rin pasangi ang ining ukoy dako. Ukoy? Kanis, Luis, ungo? Ha? Kung ungo siya, ang pakita yun siya sa iyang kahoms magkaungo. Tony! Naku, gini sa'yo pag imong ibuhat! Kining. Ay napagakos ni Luis nilay. Aron mahumanta. Dili ko! Dili ko! Ayaw Kailangan ipakita ni Luis ang iyang pagkaungo. mahal! Luis! Dili ko masagot niya pasakitan, Luis! Dili ko masagot! Nagpabilim na uwal si Christina siyang gugma kang Luis. Musugot ka naman di ay nga mapatay sa mga tao si Luis, Claudia. Kung dili ko man siya maangkon, mas may pagmamatay na lang sab siya pag-usab sa mga kamot sa mga tao ni ining Dapita Rufo. Mamay ka matuwa Claudia. ako siya. Oh, gimahal ko siya. Apan gibaliwa ko niya. Busa, ipapatay ko na siya sa mga tao ni ining Dapita. Kining. Padaplin natin ay. Ayaw alihi si Luis. Ayaw! Ay! Nalagay ko! Bada na! Apila ko ninyo kung gusto mo! Sige na Dili ko. Padaplin na. Luis! Pasagdi sila nga. Kung sa ilang buhat. Luis ko! Dili ko! Tony! Kapitan! Maluoy mo! Dili tao ni Hugo si Luis! Maluoy tao mo! Sige na, mahal. Mahal! Ayaw ko itubol, mahal! Luis! Kaya kong hunting ay mupatay nito! Luis! Maluoy mo! Tabang mo! Matulungan si Tony ka! Ipa na mo! Sana manikam! Sana manikam! Kau! Kiling bangkaw! Ang tiwas ni mong akap! Kinangin na manikay ka ng mangakas! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa
RMN Drama.